magsugod na ta. Magluto taron og patatim. Simple ra kay ni siya lutuon og namoy pressure cooker. Pero pwede rin hapon og wala. Ako ra ning ipang mix up ang kuano mga lamas. Ako na ning gihugasan ning baboy ganina no. Ako na ning gipabukalan pod para mga iyang mga impurities katong maglutaw nga pero itom gani. So sige, mag-start na ta. Ako lang i-mix tanan akong mga ingredients dire sa akong pressure cooker. So first, putang nako ang onion. Tanawa lang ninyo ang kuan guys, recipe sa description. Sunod, garlic. Sunod ako ang ginger. Kung ihapin dire sila. Dayon ang kuan, bay leaf, whole peppercorn, og star anise. Ay, usa. Dayon mogamit po ta og soy sauce, guys. Dayon mogamit ta og vinegar. Og mogamit po ko direk fish sauce, patis Tagalog. Matong pagpaparat niya. Unya mogamit po ta og shiitake mushroom. Nindot ato ang dry niya, wa may available nga dry good. Mo ni siya. Ako lang gyapong ibutang. Dayon, butang na dayon na ato ang atong paa sa baboy. Ako da din yung gipakat guys na. Gipakat na rin ako para dali siya malata. Kaya sayon rapod kan no. So gipalit nila akong baboy dito silang Juby. Akong kauban sa trabaho before. So ako lang yung anak. So sakto ka. Kailaom taning kuan. Kailaom na to niyang. Na lang guys no. Magbutang taog tubig. Na dayon isagol na tong tubig. 3 cups na. Kailangan po pala big daghan kay di po maayo. Sakto 4 cups. Ang pinaka-importante, oyster sauce, hapit malimtayin. Okay ba umnuri ay? 30 grams na siya, mga 1/4 cup siguro oyster sauce. Tanawa lang niya ninyo sa description, kaya ako man i-total tanan ni kaman ako doon sa video. Naning akong gigamit ay Ajinomoto Sarsaya oyster sauce. Baka naman, pressure cooker tani guys, mga 40 to 50 minutes. Magdepende sa inyong baboy. Kana gani inig bukal na niya dihat na ta mag-start og ihap sa atong 30 minutes ha. Dili kay mag-start ag ihap sa may pag-una to sa kayo. Dili. Mag-start ta og time inig bukal kaning mo tingog na ni ba. Ana na siya ha. Sige, akong siradan guys. Okay, so mubalik ta inig bukal ani niya. So guys, magsugod na ta dire sa ato ang timer. Kay ni naman siya, no? 45 minutes starts now. So guys, ako na ning gipaong no. Ako na siya pa-cool down noon. Awa, tanawa niya. 1 week later. So guys, ato nang iabli ang ato ang kuansa pressure cooker. Tanaw na to, naunsa na ni sa sud. Oh guys. Yeah. Ato i-check og lata na ba ni siya. Guys, check na to. Itong tuplokon sa atong tinidor. Oh my goodness. Oh my goodness, very lata. Sunod nga step, ato ni siyang ibalhin dire sa atong kaha gamay. Balhin sa nila itong pata kasasos mabungkag yun eh kay perti na ning humuka. Oh. Ini lang. Wow, wili. Itong ibutang dire ang sauce. Nga ato ning timtilawan na atong sauce. Unsay kuwang atong punan.
niya ato po na siyang palaputon guys. Unang nako ni siya hinay. Atong tilawan ang ato ang tilawanin nato atong sauce guys. Sakto naman siya guys, lami na siya. So akong ibutangan na lang ni siya o pang palapot. Akong pang palapot, cornstarch lang. Diliot lang ninyong tubig. Sakto naman niyang timpla guys. Dire pwede mo mag-adjust ha. Pwede mo add og tubig kung gamay na lang. Pwede mo add og soy sauce, pwede mo add og asin, basta adjust mo. Ako add og pepper dire gamay. Dayon mag-add ko og kining mixture nga kuan, cornstarch. Pampalapot lang guys. Kaya lang hinay lang. Mulapot ni siya. Kuha lang inyohang gusto nga consistency. Nakalito pilid ko. Ako sa din i-add ang native pichay niya kung gigamit guys. Pwede ra mo gamit og bok choy dire. Bok choy. Native lang kung gigamit. Tanan to skilid. Para na po bidjis ba. Dayon, i-add nato na ni ang karne. Fail ng karne guys, seperti yung muka. Tang taning kumagko dia. Ayun atong panag-sauce gamay. Mushroom guys oh. Itong sabligag sauce. Mag-atag sesame oil, no? Makapahumot mong guring sesame oil. Ay, bisto. Ganda-ganda ninyo kay humot. Tabunan na to guys nya. Mana ni siya? Loto na ni. Tabunan na to kandiot. Nya pagno na to ang kayo. Sige, daghang salamat sa pagtanaw guys no. So please like, share. Katong wa pa naka-subscribe diha, subscribe na mo. Road to 2,000 subscriber na ta. Na nata sa 1,500. Daghang salamat ninyo. Guys, mga na ta. Luto na ang patatim. Nagkuha na ko direct tikod. Tikod nga part, tiil. Lata kayo oh. Ngaon ta ninyo. Shout out din ako si Jeffrey. Jeffrox Vlog TV. Kalimot ko. Shout out ni mo boss. Ngaon tag patatim. Ano ya? Basic. Crab guys. Oh, napo dre. Utan. Ato sa gulag utan kay para malikay-likay ta sa blood. Shout out din ako mga nurse diya sa akong gitrabaho ano. Salamat sa pag-BP nurse. So, mo ni tampal sa blood. Bitaw kuha ta dere og panit. Ya ato ang ihungit. Tara guys. Tara. Nakalag focus ang camera. Kalami. Nami na bro. Nami kayo, subaya gyud ninyo. Dao? Uta na pod para balance. Koko, kan mo koko. Kung kan mo koko.
Kateng humuka. Patag mushroom be. Ano yung mushroom dre oh. Okay, sabi. Shiitake mushroom. Ano yung gawin na ito? Namay ayo guys. Sige guys, nagtiwas ako kaon dere. Daghang salamat sa pagtanaw. Sa katong wala pa ni subscribe diha, click the subscribe button below. Pwede po niyo i-click ang bell para ma-notify mo og naatay bagong mga video no. Salamat. Bye. God bless.